Motorista kritikal human banggai sa usa ka bus. Maayong pagkapasok ni ining bus diha sa kilid sa bungtod sa atubangan ni ini ang napiyapi nga motor nga gidasmagan sa maong bus. Nahitabo ang disgrasya niadtong Domingo sa Barangay Liki, lungsod sa Sogod. Matud sa nakasaksi ang bus gikan sa Northern Cebu ug padung sa Cebu City. Kusog nga padagan sa kurbadahong nga dapit, kalit lang milahos sa pikas nga lane. Dangog usab ang dalan niadtong tungura kay gauwan-uwan. Ang 24 anyos nga motorista nga giilang si alias Eric ang padung sa norte ang wa na makalihay sa dihang giigo o gidaro sa bus. Daling gidala sa tambalanan ang motorista samtang sandam usab ang driver sa bus kay napiit. Samtang ang mga pasahero sa bus luwas na. Nakita ira ko nga ang blue nga dikarga mo mego. Ila katum was kalikay ng kanangguan sa usa naigo sa ng autobus nakalahi dikarga amo naigo ang motor si bus kusog og dagan kusog dagan mo